Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug na Jesucristo atong Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanim. Mga igsuon, mayong buntag kaninyong tanan. May matag. Aniya na kita sa ikakawhaag usa nga Domingo sulod sa tuig. Ni atong santos nga misa atong hiusahon ang atong mga pagpasalamat ngadto sa Dios sa mga grasya nga atong nadawat matag adlaw. O padayon kita sa pag-ampo sa Ginoo, pagpangayo sa iyahang panalangin ug panalipod diha sa adlaw-adlaw nga pagkinabuhi. Ato sa bilakip sa tuang mga pag-ampo ang atong mga kaigsuonan nga dunay mga balatian sa lawas ug kalag nga ang kamot sa Ginoo muhikap kanila ug moalim aron makatagamtam sila sa kahupayan. Ug aron nangayan og takos kita sa pagsaulog ning santos nga misa, maghinulsol kita sa atong mga sala. Kitang tanan, nagakumpisal ako sa Dios nga makagagahom sa tanan, o kaninyo mga igsuon, nga nakalapas ako og dako uyamot, sa hunahuna, sa pulong, sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglang buhaton, kay akong sala, akong dakong sala. Busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunayng ulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron inyo akong iampo sa Ginoo nga atong Dios. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Himaya sa Dios sa kahit tahasan. Himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya sa Diyos, himaya, himaya sa kahitasan, himaya sa Diyos.
Mag-ampo kita. O Amahan, hiusaha kami sa hunahuna ug sa kasing-kasing, dinhi sa among gugma alang sa imong gisugo kanamo, ug sa among tinguha alang sa imong gisaad. Niining kalibutan nga nagkausab-usab, tabangi kami pagpangita sa mga butang bililhon, nga magdala kanamo sa matuod nga mga kalipay. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, ug sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa basahon ni Propeta Isayas. Nasayod ako sa ilang binuhatan og hunahuna, og moabot ako aron pagtigom sa tanang kanasuran og katawhan. Mangani unya sila og makakita sila sa akong gahom, og magbutang akog ilanan diha kanila. Ipadala ko ngadto sa ubang kanasuran ang pipila sa nahisalin kanila, ngadto sa Espanya, sa Libya, sa Lydia, og sa ngadto sa Tubal, og sa Grisya, og sa mga pulo nga atoa sa layo nga wala makadungog sa akong ngalan, og makakita sa akong gahom. Imantala nila ang akong gahom ngadto sa kanasuran, ug dadon nila gikan sa tanang kanasuran ang tanan ninyong kaisunan aron ihalad ngadto sa Ginoo. Magsakay sila og mga kabayo, mga karwahe, mga karumata, mga asno, og mga kamilyo, og mangadto sila sa balaang kong bukid. Ang Jerusalem nag-ingon ang Ginoo, ihalad kamo nila ngari kanako, ingon nga maghalad ang mga Israelita didto sa templo sa Ginoo, sa ilang halad nga pagkaon sinulod sa limpyong sudanan. Himuon kong mga pare og mga Levita ang uban kanila, ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Daigon kamong tanan, mga nasod, himayaa siya, kamong tanang katawhan. Panglakaw kamo sa tibuok kalibutan, ug isangyaw ang maayong balita. Nga makanunayong ang iyang kaluoy alang kanato, ug kamatinud-anon sa atong gimangahatagon hangtod sa kahangturan. Pagbasa gikan sa sulat ngadto sa mga Hebreo. Nalimot ba kamo sa mga kadasig nga mga pulong nga gisulti sa Dios kaninyo, ingon nga iyang mga anak? Anak, ayaw isip nga Diyo teragbili ang pagkastigo sa Ginoo kanimo, ug ayaw kaluya kon badlongon kaniya. Kay kastigon sa Dios ang tanan nga iyang gihigugma, ug latoson ang tanan nga iyang gisagop, ingon nga anak. Anto sa ang pagkastigo kaninyo, ingon nga kinigikan sa inyong amahan,
Kay nagpailag kini nga giisip mo sa Dios nga iyang mga anak. May anak bagod nga dili kastigon sa iyang amahan. Kung kastigon kita, makasubo kini kanato inay makalipay. Apan sa kaulahian, kato nakadawat sa maong pagpanton, makaani sa kinabuhing matarong o ganting malinawon. Busa ituboy ang nahuyoy ninyong mga kamot, o ligunang naluya ninyong mga tuhod, subayan ninyong tulid nga mga dalan, aron dili mainutil ang piang ninyong tiel, kundili mamaayo hinoon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Himayaon ikaw o Ginoo. Miadto sa Jesus sa kalungsuran o kabalangayan ug nanudlo samtang nagpaingon siya sa Jerusalem. Unya may usa ka tawo nga nangutana kaniya, Sir, jutay rabay maluwas? Si Jesus mitubag, paningkamot kamo pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay daghan ang musulay apan dili makasulod. Mubangon ang pangulo sa panimalay ug sirhan niya ang pultahan. Unya inigtindog ninyo didto sa gawas ug magsugod kamo pagtuktok sa pultahan nga magaingon, Sir, ablihin taon ang pultahan. Mutubag siya kaninyo, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Unya mutubag usab kamo, mikaon og miinom kami uban kanimo, og nanudlo ikaw sa among lungsod. Apan mutubag siya pag-usab, wala ako mahibalo kung tagadiin kamo. Pahilayo kamo kanako kamong mga dautan. Hilabihan unya ang inyong pagdanguyngoy og pagkagot sa inyong ngipon. Inikakita ninyo kang Abraham, kang Isaac, ug kang Jacob, ug sa tanang mga propeta dito sa gingharian sa Dios, samtang adto ra kamo sa gawas. Daghang mga tawo nga mga but gikan sa sidlakan ug kasadpan, ug gikan sa amihanan ug habagatan, nga mutambong sa kananan dito sa gingharian sa Dios. Ug unya kadtong naulahi karon mahiuna, ug daghan usab nga karon nahiuna maulahi. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw o Kristo. Mga igsoon, maayong buntag kaninyong tanan. Nining ikakauhaag usa nga Domingo sulod sa tuig, ang Dios naghagit kanato sa pagpaningkamot nga makasulod sa gingharian sa Dios. Gani ang mga pagbasa nagpunting mahitungod sa kaluwasan. Kaluwasan sa atong kalag. Kaluwasan gikan sa sala. Apan pangutana, para kang kinsa man kining maong kaluwasan. Kinsa raman ang maluwas? Maluwas ba kitang tanan? Well, ato kining mahibaluan sa atong pagpadayon ngadto sa unahan. Atong nadungog sa unang pagbasa nga kundi nagpadayag kini may tungod sa kaluwasan para sa tanan. There is no exclusivism in salvation.
Ang kaluwasan para sa tanang tao nga binuhat sa Ginoo. Gitagana sa Dios ang kaluwasan alang kanatong tanan, alang sa iyang katawhan. Munang magbantay ta na nang moingon nga sila ra ang maluwas. Apan bisan pa man gitagana na sa Dios ang kaluwasan para kanatong tanan, dili kita angay nga mo kumpiyansa. Dili kita angay nga mo kumpiyansa nga ikaw, siya, ako, kitang tanan nga maluwas. Tungod kay bisan pa man gitagana na ang kaluwasan sa Dios alang kanato, dili tanan ang makatagamtam niini. Tungod kay ang ganghaan sa kaluwasan sigpit. Ug mao kana ang gihulagway ni Jesus sa ebanghelyo. Sigpit ang pultahan ug daghan ang musulay pagsulod niini apan dili magkahimo. Na unsa may angay natong himuong analogy ini? Unsa may nindot nga analogy ini? Unsa may nindot nga atong ihatagan og example nining sigpit nga pultahan sa Dios? Nga ang tanan o daghan ang naninguha sa pagsulod sa gingharian sa langit, daghan ang naninguha nga mosulod sa pultahan padulong sa kaluwasan, apan gamay ra ang makahimo niini. Siguro kitang tanan naka-experience siguro kadaghan nato naka-experience siguro og travel, naka-experience siguro og sakay og eroplano. Now sa dili pa kita mosulod sa departure area, asa man ta moagi? Sa dili pa kita makasakay sa eroplano o makasakay sa barko, asa man ta moagi? Moagi una ta og kanang gitawag og kanang sa tawag ana X-ray aron makita tan-awon kung unsay mga bawal nga atong dadon sa sulod. Gani pahubuon patag sapatos, tangtangon pa natong mga belt, etc. etc. Ug kuhaon katong mga dili angayon o bawal nga dalon sa sulod. So dili ta basta-basta nga makasulod ngadto sa departure area o makasulod makasakay dayon sa eroplano daghang tag-agian. So munang ingon ani usab ang pagsulod sa gingharian sa langit. Ingon ani usab ang pagdawat sa kaluwasan kinahanglan nga moagi una kita sa proseso. Na mga igsuon, ang kaluwasan libre. Ang gingharian sa langit walay entrance fee. Libre para sa tanan. Kung andam lantang mutangtang, andam lang kitang muhubo sa mga butang nga makapasangit kanato sa sigpit nga pultahan. Kung andam lang kitang mutangtang o mu let go sa mga butang nga makapahuot kanato sa pultahan nga sigpit. Nasayod na kita kung unsa ning mga butanga ang atong bati nga kinaiya, ang atong sala ug uban pa. Usa kini kadakong hagit kanatong tanan. Wala exempted niini. Kay dili pa man kita hingpit ug daghan karong panahuna. Daghan karong panahuna nga mugasto o mipili sa impyerno nga dunay bayad kaysa langit nga libre. Daghan karong ang mipili sa kalaglagan nga dunay bayad, expensive kaysa langit nga libre, kaysa kaluwasan nga libre. For example, halimbawa pananglitan, mas daghan ang mugasto alang sa kahilayan. Mas daghan ang tao sa bulangan kaysa simbahan. Daghan ang mga lawat nga walay kumpisal-kumpisal. Daghang mga lawat nga nag-ipon-ipon pa. Daghan ang mga lawat bisan naulahi na sa santos nga misa. Nowadays, sex is free. Love is very expensive. Mupusta og dako sa scatter, apan mantiniran lang ang paghatag og donisyon ngadto sa simbahan kay para sa mga nanginahanglan. Magbagulbol pa ang uban.
bato-bato sa langit tamaan og magalit. O uban pang mga buhat nga iya sa dautan. Nakapamalandong ba kita ni ana? Nakapamalandong ba kita sa tong kaugalingon? Nakahuna-huna ba kita nga naan ang taning libre, naaning walay entrance fee, naaning kaluwasan para kanatong tanan? Apan mipili gayud kita niadtong mga butang nga makapahuot kanato sa sigpit nga pultahan. Mas daghan ang mipili sa luag nga pultahan apan ang kalaglagan mao ang padulngan kaysa sigpit nga pultahan apan langit ang dangatan. Daghan kanato ang mupili sa haruhay, comfortable. Daghang mo reklamo diya sa pag-antos, daghang mo reklamo diya sa kalisod, daghang mo reklamo sa kapitos sa pultahan nga nagpadulong ngadto sa kahimayaan, nagpadulong ngadto sa kaluwasan. Ana-ana ang kaluwasan gihatag sa Dios, apan ang tao mismo nagdumili sa pagdawat niini pinaagi sa iyahang mga daotang binuhatan. Maubitaw nang ang Ginoo mingon nga dili tanan nga musangpit kaniya Ginoo, Ginoo makasulod sa gingharian sa langit. Nanunsa man di ay ang atong buhaton aron atong maangkon ang kaluwasan. Unsa man di atong buhaton aron kita makasulod sa gingharian nga walay katapusan. Ang ikaduhang pagbasa nagtudlo kanato unsay angayng buhaton aron atong maangkon ang kinabuhing dayon. Disiplina sa kaugalingon. Mao kinang ipadayag sa ikaduhang pagbasa. Pagdisiplina sa kaugalingon. Ang Ginoo nagdisiplina kanato kanunay pinaagi sa mga tao nga may pagpakabana kanato. Diya sa pamilya gigamit sa Ginoo ang mama ug ang papa sa pagdisiplina alang sa mga anak. Nagtukod siya og simbahan ug mipili og mga tao nga mangulo niini to point out our mistakes. Bisan gani ang mga pangulo sa simbahan, bisan gani kaming mga pare dili exempted niini. Kitang tanan are subject nining mga butanga. Kung dili kita manumbaling, kung dili kita maminaw sa mapagbadlong pahimangno sa uban, kung dili kita magpatalinghog sa mga pagmaymay sa Dios, pinaagi sa mga pulong, then maglisod gayud kita pag-angkon sa kaluwasan ug dili gayud nato kini matagamtaman. So gihatag sa Ginoo ang kaluwasan para natong tanan, apan dili tanan ang mudawat niini, dili tanan ang mupili niini. My dear brothers and sisters of Christ, let us lower our pride and let us submit ourselves to God. Piliun nato ang kaluwasan. Piliun nato ang kahimayaan. Ang paghimo og mga maayong buhat, maghatag kanato og gate pass sa langit. Ang pagdawat nato sa Ginoo diya sa atong kinabuhi ug pagsunod sa iyang mga kasuguan mo'y magdala kanato sa kaluwasan. Sayo na kaayo, musunod ra gyud ta sa Ginoo. Mutuman ra gyud ta sa Ginoo. Mao lang gyud unta kana. Munay magdala kanato sa kaluwasan. Apan kun magmagahi ang atong ulo, kun magmatiga ang atong mga kasing-kasing, layo kayo para kanato ang kaluwasan. O bitaw nang nag-awhag usab diya sa basahon o diya sa salmo. Kung nakabati kamo sa tingog sa Dios, ayaw patig-aha ang inyong mga kasing-kasing. Kung atong nabati ang kanunayng awhag sa Ginoo kanato, kung atong nasinati atong nabati ang pagbadlong sa Ginoo kanato, ang pagdisiplina sa Ginoo kanato, ayaw patig-aha. Dili nato patig-ahon nato mga kasing-kasing. Pamation nato ang Dios.
Pamatio nato ang iyang mga pulong. Aron sa ingon, kitang tanan, ato gayong maangkon ang kaluwasan. Nga gihatag na sa Ginoo alang kanato. Nga gipakamatyan na sa Dios alang kanato. Nga gisakripisuhan na sa Ginoo alang kanato. Naana, gihatag na sa Ginoo kanato. Pilion nato ang kaluwasan. Maningkamot kita sa pagsulod sa sigpit nga pultahan. Kay kini maghatod gayud kanato ngadto sa kahimayaan. Dili ta angay mo kumpiyansa nining kalibutana. Kay ang yawa, ang demonyo maghatag kanatong mga butang nga makapalipay kanato ning kalibutana. Apan usa ka na katrap, usa ka na kalitag, usa ka na kalaang aron kita malaglag. Sundon ta ang pagtulunan sa Dios. Tumanon ta ang iyang mga kabubuton aron kitang tanan makasulod sa sigpit nga pultahan ug maangkon nato ang kaluwasan. Amen. Palihog manindog. Ato karoy padayag atong pagtuo ngadto sa Dios diya sa pagingon, nagatuo ako sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Magbubuhat sa langit ug sa yuta. O kang Jesucristo yang anak nga bugtong Ginoo nato, nga gipanamkon sa lalang sa Espiritu Santo, gianak ni Maria nga Berhen, gisakit sa sugo ni Poncio Pilato, gilansang sa krus, namatay ug gilubong, mikulsad sa mga minatay, sa katulog kaadlaw na banhaw, misaka sa langit, nagalingkod sa tuo sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Gikan dito, mubalik siya aron paghukom sa mga buhi ug sa mga minatay. Nagatu ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa kaambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Amen. Sama kang Pedro, makailaunta kita kang Jesus ug musalig nga ang Dios mamati sa mga pag-ampo nga atong ihalad uban ang pagtuo. Busa mag-ampo kita diha sa pag-ingon, Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga pangulo sa simbahan, mutubo ug mulambo matag adlaw, diha sa pagtuo ug sa paghigugma kang Kristo ug sa iyang simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga sakop sa simbahan sa tibuok kalibutan, kanunay mahuna-hunaon sa ilang katungdanan, sa mapaubsanon ug matuohong pag-alagad sa kalibutan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang tanan nga nagtinguha sa mas halalom nga pag-ila kang Hesus, makaangkon og hait nga salabutan diha sa balaang kasulatan ug sa mga gipanudlo sa simbahan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga ang mga batan-on magmanggihatagon sa ilang kaugalingon ug musanong sa tawag sa pagkapari o pagkarelihiyoso. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga imo ang tangisipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo nga si Venerable Teofilo Kamumot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. Nga sila nga nanag-antos sa trahedya sa hinanaling kamatayon. Ilabi na sila nga nangamatay ug walay tagtungod nga mohipos kanila makadangat sa langitnong puloy-anan. Mag-ampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia ang among pag-ampo. O Dios, naghangyo kami kanimo nga imong dunggon kining among mga pag-ampo.
Padayuna ang pag-amping kanamo sa ingon magmatinud-anon kami kang Kristo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Mga igsuon, pag-ampo kamo aron ang ako ug ang inyong sakripisyo dawaton ta sa Dios nga mahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoong sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Ginoo nga maluluy-on, ang hingpit nga sakripisyo ni Hesukristo mo'y naghimo kanamo nga katawhan sa Dios. Diha sa imong gugma, ihatag ang kalina ug kahiusa nganhi sa imong simbahan. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay og matarong. Santos nga mahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit. Kay sa dakong kaluoy, gihigugma mo gayud ang kalibutan. Sa ingon nga imong gipadala nga among manunubos ang imong anak. Imo siyang gipadala nga tawo sama kanamo, hinuon hawa sa sala, aron imong higugmaon dinhi kanamo kadtong imong gihigugma diha kang Kristo. Giusikan namo ang imong mga gasa sa grasya, pinaagi sa among pagsukol. Apan nahiuli kini kanamo, pinaagi sa pagsugot sa imong anak. Ug busa, uban sa mga anghel ug mga santo sa langit, nagasangyaw kami sa imong himaya, duyog silang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw, o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos nining mga gasa,
aron mahimo kini alang kanamo nga lawas ug dugo ni Jesu-Kristo among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo. Mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon, Dawa ta kini ninyo nga tanan ug kana. Kikinimaw nga kong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usab. Mihatag niini ngadto sa mga tinun-an og miingon, Dawa ta kini ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kikinimaw ang kalis sa akong dugo. Sa bag-o ug tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Inulat sa iyong kami sa imong kamatayon. Ug nagpantala sa imong pagkapanaw, Ginoong Hesus sumaita. Sa imong himaya. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesu-Kristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, niining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga angayan, nga moatubang ug moalagad kanimo. Himoa nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himua nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Julito among Obispo, ug sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, malaumon nga mabanhaw sila, ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dad-a silang tanan, sa pagsudong sa kahayag sa imong nawong. Kaluy kaming tanan, himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay, uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose iyang bana, uban sa mga apostoles, uban kang Santa Catalina de Alejandria among patrona, ug sa tanan nga mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila, amo ikaw nga daygon, ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesu-Kristo, imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatag nga na kanimo makagagahom nga Amahan. Diya sa kahiusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Amen. Karon magampo kita sa Amahan, atong gamito ng mga pulong, nga gitudlo kanato sa atong manunubos.
Mangayo kami kanimo Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw ni ining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy, mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamok, samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubos. Ginoong Jesucristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo. Ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan. Og sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa kanimo. Ipakita ta karon ang timaan sa atong panag-inig suunay. Ania ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa bangkete sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Apan ipamulong lamang ug mamaayo ako.
Let
Magampo kita. O Ginoo, kining pagkalawat, magdugang unta dinhi kanamo sa makaalim nga gahom sa imong gugma. Tultuli og agaka ang among mga paningkamot, aron makapahimuot kami kanimo diha sa tanang mga butang. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Palihog manglingkod alang sa mga paybalo. Atong pasalamatan Mass Presider karong buntaga, si Reverend Father Alvin A. Villaflores. Sa mga ushers, collectors, lectors, lay ministers, altar servers, social communication team ug ang Downers Choir. Paris announcements. Ikadang love offering collection sa Agosto 17, 2025. Mikabat nga to sa 33,734 pesos ug 75 centavos. Itagana kini alang sa proyekto sa simbahan. Sa miaging semana usab ang atong opisina nakadawat ang mga donasyon alang sa proyekto sa simbahan. Then mikabat kini og 10,000 pesos nga gikan nila sa Garbaria family, JJ Silog, ang JJ Lechon Paris, Michelle Matahom ug usa ka anonymous donor. Ang Save the Singles for Christ Dumaguete Cathedral Chapter nagawag sa tanang tagsaanon, babae ug lalaki, nga nagpanigon 21 ngadto 40 anyos sa pagtambong sa Christian Life Program nga paghimon sa Marian Praise Center. Sugod karong Agosto 30, 2025, Sabado, alas 7 hangtod sa alas 9 sa gabi ug sa mosunod nga 8 ka Sabado. Ang San Vicente Ferrer Parish, Kamanhak, adunay dinner for a cause nga paghimon karong Setyembre 8, 2025 sa alas 6:30 sa gabi. Adunay mga tickets nga gipamaligya sa gawa sa atong simbahan sulod sa 2 ka Domingo, Agosto 24 ug 31. Ang proceeds niini gamiton alang sa pagpadayon sa pagtukod sa ilang kumbento. Anana usab kitay kasalan ng bayan karong Nobyembre 22, 2025. Kisa katong interesado, palihog pagbisita sa atong opisina alang sa mga requirements. Daghang salamat. Palihog manglohon. Present
Daigon ng Dios, daigon ng iyang santos nga ngalan. Daigon sa Hesus Kristo matuod nga Dios ug matuod nga tawo. Daigon ang ngalan ni Jesus, daigon ng iyang mahal uyamot nga kasing-kasing. Daigon ang iyang bililhon uyamot nga dugo. Daigon sa Jesus diya sa santos uyamot nga sakramento sa altar. Daigon ng Espiritu Santo ang Paraklito. Daigon ang mahal nga inan sa Dios nga si Maria Santissima. Daigon ang iyang santos ug walay buling nga pagkagipanamkon. Daigon ang iyang mahimayaon nga pagsaka sa langit. Daigon ang ngalan ni Maria, Berhen o Ginahan. Daigon ang iyang putli uyamot nga esposo nga si Senyor San Jose. Daigon ang Dios diya siyang mga anghel o mga santos.